Ang inin ni, may karon des gawas kay Domingo man nga ni. Si Luloy naglimpyo sa iyang motor. Miyo ni dong. Click din ni. Ding lagutan niya kay kambras-kambras sa iring. Dako kayang nindot kayong motor niya niya gikawras og iring dira. Ng mga iring oh. Mga pananghid mga oras mga may ako diri karon ko kagawas gini sa mo. Inin ni nindot kay sa gawas. Paitig balik iya. Oh. I just wanted to tell everyone. Huwag kayong masyadong magpanik dyan. Paniki lang ang magpanik. Inin ni may iring, may duol. Ay, Mingkay. Mingkay. Duol diri. Iring. Mo tingalin ni nagkambras nga iring, oh. Ang duol. Ay, Mingkay, kamas. Ikaw may kambras, ano, Mingkay? Mingkay. Ringalan ni mo, Mingkay. Ringalan ni mo. Storyahan ko. Ako ba no kay kadulot? Anong? Asa man imong anak? Anong iring na mo diri nga sige lakaw-lakaw kay nangitag sungkabunon. Nabi iring. Musta ka na dira, Mingkay? What are you doing? Way maglakaw dagan ka man diyan. Dagan-dagan yun siyang iring. Ayon, makasulod nagbalay. Bungkag yun ang pinirito niyo. Yung inununan, kaw-kawon, tingala ka yung inununan nga puro na laman bukog. Gilampor na sa iring. Inginid. Huwag nang dalan na mo dre. Ang lingawan na mo dre nga niyo. Aparto na kini sa to ang home quarantine. Gana na magbughag kahoy. Hindi ka magbuhaton magbughag kahoy. Dili sige sili no gasol. Ano? Napailangaw nga dito pa oh. Kani mong kuander di. Kami buluhaton nga ni. In ni. Pag sinabi ko, I do mag-lockdown tayo. Mag-lockdown. Mag-ano tayo. Tsaka yung hindi na kayo makapasok dito sa amin. Kasi close na kami dito. Mga mall. Hindi kayo makapalit-palit. Tsaka para mamatay si virus. Inin ni. Yun. Napainit sila dito. Tingnan nyo dito. Duulon ako ng amigo ni Bungo. Okay na si amigo ni Bungo. Gino, pildi si PG ani. Ginoo ko. At na mo okay na si Frido. Mo kaning tag-iya sa atbang sa balay. O na sige kuan mo. Ngigala, I'm telling you, na nandito kayo, mapunta kayo dito kasi kumusta ang langgam mo dong? Kumusta imong langgam nga mustorya? Asa, nganong sige magsagit og pangit. Wa pa siya na immune dire. Inin ni, rawang mong silingan na mo dito. Wala no, walay social distancing ani. Matakpan mo ni virus. Siga ginang matla ninyo. Manglugwa ginang inyong mga tinaik. Inginin ni mapaakan kayo ni virus. Sulod akong balay. Kaya nagulat akong iro. Muna si White. Mong iro nga napulo na kabuk ang gipaak. Pahilom-hilom ra mo kit-kit kay glubot ni.